Kay nahimo man siyang tao, anong kinahanglan man yun ang Diyos mahimong tao? O sa may reason? Nga naman kay ang tao nakasala sa Diyos, ang ibayad nato dili sarang, dili igo. Mura ba og nakautang ko ninyo og 1 billion? Pila man akong ibayad ninyo mga nanay? Kung nakautang ko ninyo 1 billion. Pila man. Ito tubag ako. Pila man, 1 billion. Kung nakautang ko ninyo 1 billion, bayaran ta mo 1 centavo, nakabayad ko sa kong utang? Wala. Ingon ana ang tao ug ang Dios. Nakasala ang tao sa Dios, ang iyang sala infinite, way kinutuban. Mo nang hantod karon ang tao mamatay. Ngano man kay ang sala nga gihimo sa tao walay kinutuban. Karon, sa dihang ang tao nakasala, ang nahitabo dili na makabawi ang tao sa Dios. Ngano man kay ang tao dili man pareha sa Dios. Ang Dios infinite being, kita finite being. Ang Dios may kinutuban, kita may kinutuban. Dili pwede nga ang may kinutuban mao ang ibayad sa way kinutuban natong gitawag og kalapasan. Sama sa kong example ganina, 1 billion og 1 centavo. Ang 1 centavo dili pareha og value sa 1 billion. Karon, dili man gyud mahitabo nga ang tao makabalik sa Dios. Mauna ang nahitabo tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan. San Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Sumala sa balaang kasulatan, tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Manong bugtong anak man ipadala? Tungod kay para ang tao makabayad sa Dios. Kay si Kristo nga Dios, sama man niya ang value, pareho man nga Dios. Mga nanay, mga tatay, paminaw gyud og maayo nga naman kay daghan kaayong Katoliko ni biya sa pagtuong Katolika nga way nasayrang tungod sa ato ang pagtuo. Asa man ta dapat maghanda, Christmas o New Year? New Year, sa pa? Christmas. Unsa ba gyud? New Year, Christmas? New Year. Mamo na akong ingon. Kanang New Year, celebration na sa mga pagano. Abi ninyo kinsa nagdeklar ana si Julius Caesar, one of the Roman emperors. Julius Caesar. Mao na sagad sa pag-abot og tawag ining pagkambyo sa tuig kanang New Year, si nanay o si tatay magsulob og pula, mag-polka dots. Kay para naay swerte. Mukaon og mga pilit, kay para pilit daw kaayo ang grasya. Magpaboto kay para dili ang buwisit mo sa simbahan. Kunya pagkahuman maingon di ikaw bisita ka na bakod na katapulan pa nimo bisita ka. Usaon pagkahabo at pag-abo ang bisit nga imo magibuhi. Di ba? Pagkahuman kadto mga list kang ilong, ana-ana ang ilong kay para mo taas daw ang ilong. No! December 31, it is a pagan celebration, pero maunay na anda nato nga mag-celebrate. Nakalimutan nato nga ang sentro sa atong kaluwasan kanang nahimong tao. Ngano man, kay kung wa na mahimong tao, mga nanay, mga ate, mga kuya, kay kung wa na mahimong tao ka ang ato ang kaluwasan, nit-nit pa sa alkitran. Atubangan sa Diyos, patay ta. Atubangan sa Diyos. Karon, pagkahimong tao, pagkahimugso ni Kristo, abi ninyo ang mahal na birhen, wala na magbati. Tuo mo? Nasa dihang gipanganak ni Mama Mary si Kristo, wa gyud na sa magbati, wa na sa kiti. Isa may mga mama na diri ta sa kamot. Mga mama, tanan, salamat. Di ba pag bagbati mo, pag manganak, sakit mo, di ba? Why kinutuban ko kasakit? Pero ang mahal na birhen, nagbati, wa sa naka-feel og sakit. Nigawas ang Kristo gikan sa iyang bilahan, walay gitawag og sakit. Nga naman, kay kanang sakit nga bation sa babae, maunang tulo sa Dios sa tao nga nakasala siya. Ang mahal na Birhen Maria kay Immaculada Concepcion man, gipanamkon man siya nga walay sala, so therefore,
exempted siya ni anang maong sakit. Kabalo mo anak mga nanay? Mao na sa tanang mga babae kanarang birhen nga Maria nga nanganak nga wa mubatig kasakit. Karon, anus aman siya nanganak? Giunsa ba ito pagkasiguro nga December 25 ang iyang pag-anak? Sige daw. Kung naay nakatubag, muhatag og premyo karon-karon dayon. Actually, nagbitbitaw na ang premyo diha. Abi, pag naay makahatag sa kuha, manong December 25 ban? Sige daw. Sige. Manong, giunsa ito pagkasiguro nga December 25 na himong tao sa Kristo? Wala. Naay panultihon nga, you cannot love the things which you do not know. Dili nato mahigugman usa ka butang kung wa nato kini mahisayri. Mo na pag moabot og bisa Novena de Gallo, kamay ra kay manimba. Nga naman, wa makabaw, nga mo din ang birthday. Di ba mo din ang birthday Kristo? Pero makabaluta, ganahan kita mo simba. Nga naman, mo ang birthday Kristo. Sa bagyo, December 25 o dili? Sige daw. Nagdiskumpiyado na sila pero diskumpiyado na sila. Di December 25 boy. Wala makatubad. Okay, niya. Ngano makaingon ta nga December 25? Number 1, reason, biblical reason. Kanang ang mga Hudyo naa sila'y fiesta taga-tuig kanang Day of Atonement. Ang Pangulong Pari musulod na sa templo mag-offer ng insinso. Nya kanang nga templo nagapunti na sa atong altar. Ang templo sa mga Hudyo kaniadto na anay kanang tabil kabantay mga sa Semana Santa, kanang Biyernes Santo pagkamatay ni Kristo nagisi ang tabil. Nagisi ang kurtina. Tama. Hala, gamay na siguro mo apil diri o kuan Christmas siguro apilan na siguro. Tama, nagisi ang tabil. Ang kabag-on anang tabil not less than 12 inches. Nga naman kay particular kaayo ang mga Hudyo ang numbering. Number 12, number 40, number 7, particular kayo sila anak. Okay, number 40 tungod kay katong paglunok kadtong 40 ka tuig nagbaktas kamingawan ang mga Hudyo, 40 ka tuig, 40 ka gabi misaka si Moises didto sa Sinai. Karon pod naapotay Kwaresma, 40 ka adlaw. So karon every tuig na ay pagsaulog ang mga Hudyo nga Day of Atonement. Mosulod na ang pari sa Holy of Holies na lugar o kanang altar mag-offer ng insenso. Mahitabo na sa ika-10th day of the month of Tishrei. Bulan na nila, pangalan sa ilang bulan Tishrei. Ang kanang bulan nga Tishrei equivalent na sa atuang kalendaryo Gregoriano, kanang atuang kalendaryo karon. Equivalent na og March 15 to April 15. September 15 to October 15. So, ang month of Tishrei sa atuang kalendaryo, September 15 to October 15. O niya, ang giingon, ika-10th day of the month of Tishrei. Ang ikanapulong adlaw sa bulan sa Tishrei, daon na mag-offer sa nag-insinso. Sa atuang kalendaryo, sa pitsahana. Sige daw. Sa atuang kalendaryo, sa pitsahana. Kung ang Tishrei equivalent sa atuang kalendaryo, September 15 to October 15. O niya, sa ulugon nila ang offer og insenso, ika-10th day, ikanapulo ka adlaw sa bulan sa Tishrei. Pila man? September 25. Yan. September 25, mauna mag-offer sila insenso. Maunang panahon na nga nahitabo kang propeta or tawag ini kay Zacarias kadtong papa ni San Juan Bautista. Nagpakita ang anghel Gabriel dito niya na Juan, manamkon og magbuntis ka sa usa ka batang lalaki og manli ka na og Juan. Yon, September 25. Mag-ihap na. Si San Juan Bautista magulang og 8 ka bulan kang Kristo. Ihap ta, September.
September 25, October, November, December, January, February, March 25 ang ikaunom ka bulan. Niingon ang Angel Gabriel sa mahal na birhen, ikaunom na kabulan karon ang pagbuntis sa imong ig-agaw nga si Elizabeth. So nahitabo na March 25, mauna ang simbahang Katoliko na atay pagsaulog sa fiesta sa Anunsasyon Marso 25. Kinsay kanang tawag ining kanang kabawag sa fiesta. Di ba? March 25, Feast of Annunciation. Okay. March 25, Feast of Annunciation. Pila man kabulan ang babae magbuntis o magsabak? Siya, March 25, March! December 25 na tao na himugso ang atong Ginoong Hesukristo. Mauna ang kalendaryo o ang kasaysayan nagtug-an na si Kristo na himugso December 25. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.